Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo doktor ni Obra ug Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Fred, 60 anyos, taga Banawa, Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong diabetes nga wahin na kay na akong hibawan. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Bay, siyo ako rin mga ngapi. O bay, duka kaayo gud. Oh, hinoon sad. Ako kay magduka man ko kung mangapi ko. Na, maura ginay makapasigas ako mga matabay. O nga digi ko pwede nga mulabay ang adlaw nga wa makapangapi. Nangapi na sa ka? Naman. Giduka ka? Awa man. Gusto lang gid ko nga mangapi. Ay, palabi ba yun eh. Dako na ba kang edad ba eh. Nya, tamais pa yun ng kaping imong giinom. Pila katuig naman ko ini, pero okay naman lagi ko. Sige, sige. Basta kay gisultihan di ka, ha? Tay nina. Kumani mo kaon ba? Pagpalit og soft drinks. Opa. Soft drinks na sad, Fred. Kada kaon naman lang yun mo mag-soft drinks ka, oy. Inom sa tubig. Sus, way lami, oy. Mas lami ang soft drinks o magkaon. Sas, kahit kakag-osak. Mut lang yun mo. Bahala ka og mo resulta unya ng kabuang ni mo. Dong, asa naman sad ka? Mangihi na sa kulay. Kapuya sig bangon, oy. Kanihara mo ka sige bangon-bangon kay sige pangihi. Okay ra ka? Okay na ko. Oy. Ano ba? Ragmanggod ka? Nalipong ko. Ayan sa man, magpa-check up taog ma. Ayaw na. Okay na ko. Dong. Adtong higayunan, nakabantay na gid ko nga naay kalainan sa akong kaugalingon. Kay daghan akong mga kanang dili kasagaran nga gipamati. Pero wa gyud ko magpa-check up kay mahadlo ko sa resulta. Nga basin og naanak ko'y sakit. O gunya, Pa, nagubay na ba nga tong Kate? mao ba? Sige lang. Ako lang yato trabahoon kung wa ko duty. Sige pa. Hapit na gitahon mahuman. Aray! Kasakit sa kong tiil. Nasangit sa kabilya. Ay. Inaya lang. Paghinay, sunod pa, uy. Medyo lamlam na pa ning samara, Okay na. Mawara dayo na. Okay.
Simana naman ni akong sabad. Wa pa mangyapon ni maayo. Di na ko makalakaw og tarong. Buhi pa kay nga akong samad. Dong, ayaw lang sa ka-duty. Dili pwede day. Daghan ko og trabahoon. Unya kaya ra nimo? Nagtaki ang pamanggani kag lakaw. Ay kaya ra lagi eh. Ganong mihanap man ning akong pananaw. Di ko makaklaro. Lain man ang akong pamati. Unsa man ang nahitabo na ako, Dok? Taas ka og blood sugar. Unsa? Oh, type 2 diabetes ng imong kondisyon, sir. Mo'y hinungdan nga ang imong samad, dugay ng maayo. Ang imong mata, mohanap na. Unsa may angay na akong buhaton, Dok? Kinahanglan na kita mo take og mga tambal. Og magpa-regular check-up. Undangan na sad ng pagsiki nimo og soft drink, sir. Og bisag unsa nga high sa sugar. Likay hisab ng baboy. Kay kung magdinahi gyud ka sa imong posible yung mabuta ka. Unsa? Usa ginasa kong ikadlukan. Nga na ako'y tambal nga perming imnon. Mao kung laylaing paagi nga maayo ko nga di kinahanglan nga moinom og tambal kana mo'y tumano nako. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Type 2 diabetes na ang ako diha pa mahibaw-i. Unsa may sayo nga simptomas sa diabetes? Ikaduhang pangutana. Tinuod ba nga ang diabetes pwede mahimong hinungdan nga maputlan ko og tiil kung mo complicate na ang akong samad? Ikatulo pangutana. Unsang klasiha sa mga pagkaon o mainom ang angay na akong likayan para dili na musaka ang akong sugar? Ikaupat og katapusan. Kung maubos na ang akong sugar level o mubalik na sa normal, kinahanglan pa ba na ako nga padayunon ang pag-inom sa tambal? Ingon man, ang akong pag-diet? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Fred. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, anin na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problems, kay medical doctor man ako, mga psychological, emotional, behavioral nga mga concerns, kay usa man ako ka psychiatrist ug mga drug-related nga mga problema, kay usa man ako ka drug addiction especially. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kami padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o diriba sa mong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Inyong mga legal nga mga problema naa si ato ni Elaine Bathan andam og tagana nga mo tubag sa inyong mga pangutana. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, according to Father Aloy, be positive for light shines brightest when the world feels heavy. There is always a light at the end of the tunnel. No, di may tanan gyud yung mga kuan lang gyud kanang problema na magpuy mga adlaw nga medyo makaginhawa tag haruhay less ang atong mga stress, no? So ang atong magtatampo karong adlaw si Fred, 60 years old, taga Banawa ning Dakbayan sa Sugbo. Musta na mga taga Dakbayan sa Sugbo, no? So going back to our sender, si Fred, punto medikal ang problema ni Fred, sumasa nabati na ito sa drama. Unang pangutana ni Fred, type 2 diabetes na ang ako, diha pa
nahibaw-an unsa may sayo nga sintomas sa diabetes. Actually kining diabetes tulo na ka types, na type 1, type 2 and type gestational diabetes. Kining type 1 usually inborn ni siya, no? Ang atong pancreas dili gud mo produce og insulin. Ang kwan ani, ang tambal ani si insulin injection. Ang type 2 is the kind of diabetes wherein ang insulin dili fully utilize. So magpabilin ang glucose or blood sugar sa dugo mo nang taas og dugo, kinahanglan na pog metformin or unsa may mga hinungdan, no, or may mga bagong mga simptomas ani mo. Siyempre dali ka kapuyon, mag-weight loss ka, mo blurred mong vision, nya na kay typical nga baho sa imong ginanawa, murag acetone breath, no? Ang uban na ay abdominal discomfort like nausea and vomiting. Mura bag mga babae, dali kayo magka-develop og vaginal yeast infection. Remember, fruity breath, ha? Ingon to nga kung bugoy-bugoy sa gamigo, dali raman ng diabetes diagnose na, kung saman, mangihi kuno ka, binas mga lalaki, ha? Dali kuno dugo kuno ulmigas ang imong ihi, kaya na malagi sugar, no? So, mauna ang akong kaistorya, type 2 diabetes, meaning, Fred, ang imong insulin, dili fully utilize. Ako nang ginaingon, ang kining insulin giproduce atong pancreas, na siya insulin pero dili fully utilized for some reasons, mo na nga taas ang imong level sa glucose or sa sugar sa imong dugo. Ikaduhang pangutana, tinuod ba nga ang diabetes pwede mahimong hinungdan nga maputlan ko og tiil kung mo complicate na ang akong samad? Yes, usa sa mga timailhan sa taas kag blood sugar is that kung masamad gani ka, bisag gamay lang nga samad, dugay gina maayo. Dugay maayo. Kay dili kay mo effect ang imong antibiotic or whatever antiseptic nga solusyon nga gibutang diha, ug kung pananglitan og magangrene, usan is mga hinungdan ngano ang orthopedic surgeon mo recommend nga i-amputate na lang, putlon na lang ang imong tudlo ba or whatever, asa nga part sa imong extremities para nga dili magkagangrene ug dili ka mag-develop og septicemia, meaning infection sa dugo nga mag-circular sa imong lawas. So, akong tubag diha sa ikaduhan mong pangutana, pwede ka maputlan og tiil kung dili ni matambalan dayon ang imong diabetes nga concern. Sunod nga pangutana, unsang klasiha sa pagkaon og mga inom ang angay na kong likayan para dili mo saka ang akong sugar? Siyempre, mga mo-avoid kag mga tamis nga mga pagkaon, low carbohydrate diet ka, no? Uban gani mo, ang uban dili na mo kaon og white rice kanang brown rice, brown rice ang ilang kanon. Onya, may exercise kapag ka mainom kag tubig, no? Onya, kinahanglan nga mag-monitor ka sa imong blood sugar. As we all know, ang atong normal blood sugar, fasting blood sugar is below 100, no? Kung 100 to 125 gani, gitawag na mo sa mong pagtuon sa pagka-doktor as pre-diabetic. Sobra gani imong blood sugar og 126. Pataas, diabetic na gyud kanana. So, magdali ka uhawon, magsigig kag inom-inom, kusog ka mukaon. Pero tamlay ka, walay kusog, dali ka puyon. So, mauna ang ako ika-komentaryo sa imong kuan. Maglikay ka kan mga prutas ng mga tamis, tali na siya makapasaka sa imong blood sugar. Naara may monitoring sa blood sugar, kaning glucometer. Kung napoy mga kuan lang, mga kanang murag papel lang bitaw, no? Nga ikuan sa imong dugo, pero naaroy bag-o nga dili naka i-prick, ha? Ako sa una na ako na ipapilit lang sa imong braso. Kunya mo monitor na ang imong level sa blood sugar as you wish, no? Pero may pagkamahal po, magsubra man tong 4,000 akong palit ato. Duhara kasi mana ang iyang duration nga mo function. Medyo expensive po, no? So, kana na lang ordinary nga glucometer na amantaan na baligya, no? Sunod nga pangutana, ikaupat, kung muubos na ang akong blood sugar o mubalik na sa normal, kinahanglan pa ba na akong padayunon ng inom og tambal, ingon man ang akong pag-diet? Yes, kay kung normal na imong blood sugar nyo, balik na sa kagkaon og mga pagkaon nga tamis, taas og glucose, laas og carbohydrate, posible nga mo shoot up na pagbalik ang imong blood sugar, no? So, kinahanglan careful ka sa imong diet. Wa mo kumingon nga ayaw na lang pagkaon, pero careful ka nga kanang dili mga tamis kay maom nay
kuan no. So type 2 diabetes na ani mga tambal og na available ni sa atong mga butika no. So mo-avoid lang ka ng mga mangga, pineapple, watermelon. Mo-avoid ka na. So kay mga tamis mo na siya. Sa makausapa, naman tayo gitawag anig triad na mo sa mong pagtuon sa una sa pagka-doktor, no? Ang triad aning diabetic na pasyente, polyuria, pirmi kang ihi, polydipsia, pirmi kang giuhaw, ug polyphagia, kang kaon-kaon. So, mauna ang mga, kuanon, bantayanan, no? Kanya, how to prevent, siyempre, mag-medication ka, regular check-up, kanya, diet restriction. Alright, hinot nakasabot ka sa kung gi-speaker ni mo Fred diha sa Banawa. Okay, so once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanunayon niyong pagpaminaw sa itong mga Armen program. Taas ka tag-rating din sa itong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide katakaraman. Daghang salamat o maayong adlaw. Mana so sa ka awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Inday. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Thank you for loving me. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano pa daw sa iyong kaagi karon? Lukanay ko sa kababay nga taga Turil, Davao del Sur. Ang atong magtatampo, nagdasangan nga Inday. Ma, pa, eskwela na ko. Sige, imong baon nga kwarta na islamisa, kuhaa lang. Oo, ma. Ayaw paglangay-langay o pauli, Inday, ha? Oo, pa. Iniguli ni mo, panglugag na lang dayon para sa tong panihapon. Kay gabi na gud mi mauli is papa ni mo. Kaya amo pa tong atimanon ang gitanong nga pitsay. Oo, ma. Sige na, lakaw na. Kay basig malate kas imong klase. Ato lang ko sa gawas mo palit og snacks, uy. Nindot dito kay daghagapilian. Kini niya ako, te, oh. Pila ka buok, Inday? Doha lang, te. Papalit ako, Anite. Oh. Hala, ka-cute sa bata lalaki nga ni palit. Ganyan. Unya, gwapo bagit siya.
Unsa kay pangalan atong bata nga akong nakitaan sa? Kagwapo gid niya, uy. Ganahan gid kay ko niya. Naon sa ti. Ngayon imo nang gigakos og mayong unlan. Kuan man go, Dailin. Na ako nakita ang bata dito sa eskwelahan ba? Gwapo kaayo siya. Unya, cute. Unya, na-crush ka niya. Unya, nag-imagine ka nga siyang imong gigakos. O, Day. Hala, isumbong ti ka ni mama magpapa ha. Ni-crush-crush na ka. Uy, crush naman na good. Dili man na uyab. Ug dili sad pwede nga mag-uyab-uyab ko kay bata pa man ko. Oh, lagi. Ayaw na kog sa muka kay matuog na ko. Dailin, humana kag luto og sudan? Humanati, nagkisara ko pitchay. Okay ra na, uy. Ang importante nga natay sudan. Oh. Hala, Noon sa kati. kana pang batang lalaki nga nagpaingon din ba? Mao man ang bataa nga akong giingon nimo. Aw, kana di ay. Pag umangkon man na sa bana ni Auntie Flora. Unsa may pangalan na niya? Joven. Maldito makay ng bata ate. Mao ba? Mayo! Mayo! Sa kay tuyo anak niya? Dali kay atong atuon. Unsa day imong tuyo, migo? Pwede mga yung mangga. Ha? Dili ra ba napakuhaan ng mangga? Ingon si Papa. Lumoy, runggod. Tulog na ka buok. Sige, migo, pagkuha lang. Ay, patay yung kanilang mga magpapa, tito. Ngayon mo siyang pakuhaon. Sige lang, good. Tulura bitaw ka buok. Kuha na ba? Yan na, nakakuha na ko. Pagpasalamat sad migo, uy. Be, hindi ko magpasalamat ni mo eh. Be, dakog bata. Itong batig naong. Ayaw na paghilak, ti, uy. Ang hilas man kayo tong bata agod. Gihatagan pagmangga niya na naway pa nako. Nya, kanaan ka ato niya? Ayaw na pag-crush-crush ato niya, ti, uy. Kalim tito sa Japan, kay maltito kay to. Ma, pa. Human naman gyud ko eskwela. Mananghid unta ko ninyo nga manarbaho ko. Hasta magkamanarbaho, Lin. Sa Davao City, ma. Ay, unsa man do nga. Ato ni patrabahoon sa Inday. Na, sige, patrabahuan na. Total, dako naman na. Salamat ninyo, ma, pa. Salamat in taon kay nakasodan kog trabaho din sa Davao City. Magbinutan lang gyud ko dinhi aron magdugay ko. Dali aras panahon, uy. Duha naman di ko katuig din sa akong gitrabahuan. Mananghit ko sa akong boss nga, mupauli ko sa amo. Kay gimingaw na ko nilang mamagpapa. Ay, salamat in taon nga nakahuna-huna kag pauli, Inday.
Lipay kayo, mi, nga nakauli na ka, Inday. Gimingaw na kayo ko ninyo, ma. Pa. Nako, Daty. Wa kami ngawa. Gimingaw, uy. To, dahil na di ko'y danga pa sa lubong ninyo. Kini, may nindot na ipasalubong. Dili na di ka mabalik sa mga trabaho, ti? Unya na ko mabalik, dahi, uy. Mo pahuway sa akong mga pila ka buwan. Ay, ti. Nabi ng regards ni mo. Kinsa man? Si Joven. Kinsa man na? Hello, si Oti. Nakalimot ng Joven. Katubang imong crush. Nga, bata sa una. Katong bata nga maldito? Oh, God. Iya makang nakitaan nga naabot ka. Maong nang regard sa nimo. Ay da, pasag dito, uy. Dili ko ganahan na to niya. Hinawayon. Ay, salamat. Nakapangumpra na gid ko. Maglakaw na lang ko, aron. Makatipid ko. Kay lisura na ba kayong pangitaon sa kwarta ron, Ako lang katabangan sa dani mong kinumpra, day. Kinsa man ka? Ako bitaw ni si Joven. Katong bata nga maldito o ginawayon? Sa una ra to, Pero di na karon. Ambi na kinumpra ni mo, be. Ako'y dana. Salamat sa imong pagtabang nako, ha, Joven? Salamat pag na siya, nga gamay ra kinang butanga. Mubalik unya ko din sa inyo, ha? Nga naman? Mamisita ko nimo. Ha? Ti, nanay mong bisita. Kinsang bisita, ha? Sus, ati baya. Pawawa pa mahibaw. Bisag nagpaabot gina siya. Kinsa lagi? Si Joven. Salamat ay nga nagikatubang ka na ko. Unsa day mo tuyo nako, Joven? Di na lang ko magpaligoy-ligoy pa, day. I love you. Joven, Muna tinawad. Nakagusto ko nimo. nakagusto ka ini dakog mata? Itom? Yabati pagyugnaw? Imo ka dahil gidibdib ang akong giingon nimo sa una? Dili ko mahimong malimot sa imong pagpanaway nako, Joven. Ayun na to gisgot, tiyo. Kaya mga bata pa mo dato. Pag-usap pa, dako na kayo ang imong kausaban nun. Guwapa ka na kayo. Joven. May chance ka ko mo, dahi. Bitaw, uy. Mutugan na lang ko ni Mus tinuod, ha? Crush man kayo ka sa una. Tinuod? Lagi. Pero, maldito man ka. Maunang, ako na lang kang gikalimtan. O niya karon nga nakita tagbalik. Niya mga dagko na ta. Masa may mga feelings? Bisag uwaw kay babae, pero... Ako ang kunon nga naapaghihapon ang akong feelings para nimo. Ako mauna nga. Nga nang paantusan pa man na to ang atong kaugalingon. Saktan ako. O niya akong sugton ti ka. Dili na ko nimo binuangan. Dili, day. Kay love ta kay ka. O niya, ansa man, kita na. Sige na lang, uy. O, Joven, uyab na ta. Salamat, Inday. I love you, Inday. I love you too, Joven. It's hard for me to say the thing I wanna say sometimes. No one here but you and me. Broken old street light. Wa ko magtuo nga ang batang lalaki nga ako nagustuhan sa gamay pa ko. Manguyab di ay na ako. Sa pagkakaroon, nag-ipon mi ni Joven. Og may duha na mi kaanak. Wa ko magmahay kay pinangga man kaayo ko niya. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN.
lang kaagi ni Inday nga taga Turil, Davao del Sur. Uban sa awit nga yakipangayo, awit nga Nicolahan. Thank you for loving me. Ang mga kaagi, gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusab mga higala, mga sukinti paminaw. Kinasing-kasing kong kidapit sa papadaw. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod ngayon, tagang salamat sa inyo. Pagpanin. Leave the world outside.